kilala, more kaibigan. Basta kaya, more kasiyahan. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong kasama, kami ang iyong more kada, saan ang sulok ng bansa. My only radio, phone line, with you I'll never have to be alone. Hi! Higala, kumusta? Hi! Ay, Higala, kumusta yung lagay? Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod na mandirigma. Ang mga putahing inyong mapaminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha o inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian, apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Ay, anak, ang putahe. Putahe. Ni Baba ka na, baba. 100 grams of wet flour. In a resting fries, black olives and just a pinch of salt. In the red beans, onion, oil, sugar and celery. This is my tasty cooking show. Kini ang akong tugkaran. Kung minsan ang takbo ng buhay mo. Oras mga higala! Doon na kita 3 minutos, bibilang ka ng alas 7. Bawa ang mula doon, pagbilang ka. Nanalisbo. Kining bahinag, yato ginin nyo asa. Panyato liniment. Good morning! Mga suking dig paminaw. Wiki! Ang mga to! Og mga to! Ang atong programang Shake, Rattle, and Call! Kiki! Katabit ang pagsagit. Sino yung isagit? Katabi na yung, Nadok ng Robin. Oh, nanata ka na dali! Ano na si Ate Prissy? Nobita! Oh, saman! Ako si Kikay! Ano? Gonggong? Hello, ha? Who is it, ha? Gonggong? Oh, ano yun naman kay Gala? Ito nang i-welcome ka na puntaga! Si Ate Prissy! Hello! Oh, Ate Prissy, good morning ni mo niya! Ay, hello, mga higala o mga suking tigmamaw. Salamat kaayo sa Ginoo kay nahibalik na ako ang tingog gamay. Ay, Oh. sa tabang og tulong sa imong mga doktor o sa Oh. espesyalista. Sa atong mga hanas nga doktor, sila si Doc Flor Morillo, og ingon man si Dr. Richard Mata. AKA AKA Liminho. Oh, Leminho bito, no? Oh, napo sa islas
si Sai. Opag Gangnam Style. Oh, may pagka-Sai. Diba? Ulian ka dyan, presyo eh. Oy, kuyaw kayo mga hinashasan nga doktor ang Ah. nagreseta nato, no? Di ba? Actually, namatay agad ang mga virus eh. Oh. Ang resita ni Doc. Kasi resita ato. Di ba ito tiwasin? Doon na tayo gi-reseta si Doc Mata. Meron kay kining tiwasin. Urturot sa butika. Ay, hurot-hurot ang tiwasin. Ano ang panglas na niresita sa'yo? Pizzerin. Unsa mo na? Ipaipit sa tren. Ay, nako. Akala ko pag humanog tiwasin, ang panglas formalin. Nagiginintang kong ampo, no? Ay, Ginoo, ibalik inton akong tingog, kay mo na akong puhunan. Og labaw sa tanan, hapit ng Domingo. Ay, Di na ko tama. makakya-arts ug maayo. Ay, Tama. Ang importante, may puhunan. Wow. Oh, Ang importante, buhe. tinuod gina. Mao ginagid ang importante mga kung na may mga sakit-sakit diya karon na duol gid mo sa inyo mga espesyalistang mga doktor. Hayagid mo pag buot-buot og palit og tambal nga kamura. Ay mo ka nang tira pataka. Pero ingon gani sa kumare, masakit mo giinom atong giubok ka mads. Mo kumare nga warag doktor. Kuan mas mo ani mo rin palitaron ni dito mads. Pataka ra pod. Mao pod. Di ba? Mo Ang nga. ending, aning kaging Kaging. nakumatos. Mao na nga di kita dapat magpasagad mga kapamilya labi na kung tambal ang hisgutan. Oh, Diba? tinuod gina. Para maulian, duol gid mo sa inyo mga sinaligan o hinashasang mga espesyalista. Espesyalista. Di kita magpasagar sa atong lawas. Oo, okay, karon Kaya ang pa. pagpasagad sa atong lawas, mo imuhang kuan kanang Ikadaot. ikaalaot sa Alaot. imong kinabuhi. Oo, tanawa si... I-welcome i-welcome natin ang Welcome ating... na tatong magtutudlo. Lady Bang! Hello! Oh. Maayong adlaw, thank God it's Friday, humanagil bago lang! Of course, every Friday nga, guesting sa Mayang Buntag, Mindanao, and of course, Kongke Wachay! Kongke Wachay! Merry Christmas! Happy Chinese New Year sa inyo tanan! So, nangutan na unsang outfit ka, marunong kong magtutudlo. Ano mga akong peg karon kanang dili pig ha, peg! Ano sa pig? Ayan, pig Dato nga Chinese. Ay, dapo dato. tayo. Shop of abundance. Pala ang Ako na itsura. nag-ianak kay makita na ni sa YouTube unya Oo, itong oo, taon. oo. Kuya Day kayo no. May YouTube channel na si Ate Pres. Oy, sa naman nilikaw? O say subscribe ang pag-subscribe. Oh, DJ Inday Seriaca. Ay, i-subscribe natin DJ Inday Inday Siriaca Siriaca. sa YouTube kasi marami ang nag-request na OFW sa kanya na mag-YouTube siya. Na-request ito mga UFO to? OFW. OFW yabi ko UFO. Ang Kuan ka. I-plaster jud ka dito sa kuan Sa YouTube. Kasi ilan na lang atangan ang kini ang akong tungkaran Tinuod on niya. YouTube digital. Unya, matag karon og unya, doon ako'y basahong mga suwat. Nga inyong mabatian sa ako ang YouTube channel. Maganda talaga ang Unsay channel, YouTube channel. ana. Channel 69. Pagkabalo ko na lang kay major sponsor. Sa ilo ang video sponsor. Masay bang may Anong sakit sa rhinitis, sinusitis, Arncep, Pwede mo musod og Yokogen. magpa-ads mo sa kuha. Magpa-ads. Lahi lagi. Magpa-ads-ads mo kangko. Pwede ati first katong imong operasyon sa imong ilong, mo tayo imong unang video. Pwede. Ang una niya yung unsaon pagburot sa ilong. Ang saon pag Unsa pagsuksok sa collagen? suksok sa collagen sa baboy sa imong ilong. Pag saan paglaksi sa panit sa nabong. Ang saan pag inom sa astringent sa imong kaugalingon. Gadi na babdag hid-hid.
Pwede pa natapilin nga. Unsaon pagtubo sa mga putot. No! Ay, New Year ron niya. Ay, Senador. mamaya pa yung New Year? Chinese New Year? Karan ba? Sugat niya. Sugat mamaya? Unya, day. Ang makambak ko niya, Senador. Ay, maambak ko niya. Uy, Uy, tapos, akong ikatambag arong ikatambag mo. Aron gid ka mo to ba, Oo. Senator? Inig-ambak di mo. Oo. Dala haso-haso. Haso-haso lang, Senador. Ayaw mo tanging hasol-hasol. Iba mo tong mama. Why hasol? Oh, nya. Inig haso-haso di mo. Ito nang jud nga. Ah, Isa asa ka man minuto ipabot? mga alas 12, ipabuto dayon. Oh, ito nang jud pagka alas Alas 12, 12, ipabuto. Ipabuto jud mo. Ipabuhagay dayon. Para halang-halang, Senador. Butangin, nyefe-kasent. Oh. Ay, maghalang ka ng imong kuan. Mas nindot ba nang hang-hang gamay? Ano, ma'am? Oh, okay. Aron dali ra kayo mo dakin as. Nya, ingni lang ko. Sa gulag impilya. Naingni lang ko, Senador. Oo. Anda man kong mutungab. Ano man mo ka mabusikan ang pabuto si Mang Naong? Oh, Ah. tambal man as bugas-bugas. Bugas-bugas mo na mo na mo. Tigpasi naman na. Ano na mo gano'n? Depress Oy! tahot mo na, tahot. Bugas-bugas rin ng ako. Ay, kay Ang Lilibang. basi, nakang ami. Murag humayan nga pamaani. I love you, Ami. Trabaho lang. Ah, sige, sender ta. Ay, dito tayo sa ating na porsyon na Ang atong sender mga pamilya diri sa atong segment nga. Kini